happy 63rd anniversary sa DXDC 621 Ironman Davao. Unta dagan pa mo mapahappy na listeners ninyo. Unta sa dili mawala inyong passion to serve the public. More power sa station, labi na sa mga reporters behind ani na station, and unta mas magdugay pa mo, and God bless. Ang impact sa DXDC Ironman Davao sa akong internship journey is that actually dako jud siya kay kani ang first station na naka-internship mi gawa sa school. Dagan dayon mig na experience bisag sa first day pa lang. Gipa-feel dayon jud mi. Tapos sure ko na dili lang ako ang maka-treasure sa mga memories na na-build na mo diri sa station po. Nagpasalamat di ko isipo sa ka-intern kay gi-cater mi ninyo kami tanan intern sa inyong station, gi-tudluan mi ninyo kung sa mga tama sa pag anong article sa every time na mag-press con sa gawas, mag-binyo forum, ingana. Ako di ay si Jera P. Gomez, isa ka intern sa Holy Cross of Davao College, Bachelor of Arts in Communication, specializing in journalism and broadcasting. God bless po.